Di na makahatag kalipay na ko di gyud. Kaya ko ayaw sa kwan. Oh. Ano ba? Sabi. Oh, anong ka? Oh. Pang, ano na ko pang? Pang. Nagod ka diyot. Happy Mother's Day. Muna may surprise ako. Muna may regalo na ko. Mayroon, di ako regaluhan, di ka. Oh, sabi. Pwede ko malipay, wag ko ma-surprise na mo surprise. Ay, ate. Naanad ako na. Anong na? Isa may naanong naanad ba ka? Naanad ako nga, wag yapon ka usapan mo, yapon hindi na ka makahatag kalipay na ko, wag ko ma-surprise na natin. Mother's Day. Gamay na yapon susbaw na, muna yung pan ako. Dapat. Kanang kagamay. Mura yapon tin, wag ko malipay na yung surprise. Bantay ba ka? Wag ba ka malipay? Wag gyud ko malipay ana. Tig kanara. Way kausapan, ay. Way kausapan. Gamay na yapon. Ayaw sa. Sultian ti ka, may paghihata ni hatagan ako tubleron, malipay pa siguro ko. May pang tubleron, lami pa, tamis pa, dako. Kani ako pag-surprisehan nimo. Dako na kining gasa nimo. Uy, uy. Wadyo ko malipay natin, wadyo ko ma-surprise Bantay ka. Akong kwan, ha? Naangat ako na gamay gihapon kayo na Gamay? di na makahatag kalipay na ko di gyud. Kaya ko ayaw sa kwan. Oh. Ano ba? Sabi. Oh, anong ka? Oh, ano? Sige naman kaniyag. Oh. Ayaw. Okay, ingon siyang gamay. Kay wa na ko gihabwa ang punuan. Karon na nay punuan. Ugat pa to imong nakita karon. Ako nang gihabwa sa punuan. Oh. Mo na tubleron? Kagamay sa tubleron. Di ka kurot ani ka tubleron dali na gitutulod kani. Muton gay ka ani sugipan ni ka. Oh, zaman. Happy Mother's Day. Dili ka happy ani. Dako ano tubleron na. Ako na gituyo, giimnan ka Drive Max kay tungod kay Mother's Day ron. Uwa, usahan na ni. Oh, sige naman ka ni. Oh, gato ka. Kita ko ang tubleron. Ihong Wala ka kagamay. masulti. Wala gini magiyat pa nga. Naanad kay tubleron. Drive Max, ti kanya. Kani akong tubleron, gato ka. Ugat ratos tubleron nakita. Ni mo karon nga. Na duble na ni ron. Di na ni tubleron. Duble na ni ron. Nada ang panuan. Oh. Ugat raman to. Dako ang tubleron. Wala kong gipangita. Dako nga tubleron. Drive Max mo to. Happy Mother's Day. Happy ka. Sa imong pagka-mothers. Na-happy. Ah. Na-happy na lang. Ano man? Dalibi? Ako ni tubleron na. Sama isi dalibi. Dali na ito na ako na nakikita ng tubleron ni Mabi. Di dalibi. Dito na ko na tubleron. Taysa. Oh. Dali ba? Ayaw sa lagi. Ako nakikita ng Ako sa tubleron. higipos. Oh, ingon ka, dili ka. Ya karon, parte mo hangula. Surprise ni ka, ya pedide ka, ya karon. Wa man na magpakita. Nanada yung dako kayo na tubleron. Taguan mo. Wa pa to nako gihabwa. Giingnan ti ka naa pa na sa gisapuang pa na siya. Karon nga gihabwa na nako tanan nawa. Isa imong pananaw. Gadoble na ron. Dali kayo eh na ang ugat ko. Oh, asam ka? Dali na kaya ako nakikita ng tubleron. Oh, ako sige waswasan tublero na kay. Ganahan ka kang kit-kita ni. Oh, dali. Oh, magwaswas ako. Pagod sana kay. Kay ini kuswas mo madayang. Dali na. Ayun mga idol, narikailan yung mga games mga idol, ang 77 PNL. Oh, nindot din siya mga games mga idol, pag-uni ron, dali tuluan tamo sa pag-duwa mga idol. Oh, mauni siyang games mga idol, ya kamo ni bahala dag pili ug sa inyo basta kayong paborito diri mga idol, ang Mines kung ganahan mga idol. So, okay, mauni Mines sa 77 PNL mga idol, no? Beater day og 500 mga idol, no? Okay. Oh, beat ang atong gibit mga idol 500. Okay, atong punan diha kay dako man. Na atong ba? 11,972. Sige, gibit na ako mga idol ha. Dapat di ka makahitak og duha upat ka bomba na. Mao na tong likayan sige. Una. Oh, bomba. Okay. Hitak matag bomba di ate times to 1,000 na to. Oh, dapat di gyud ta makakuan mga idol. Oh, sama ni. Oh. Bawi ra. Oh, dapat mo minus ta. Mo minus ta og 500 ta balik tas 500. Oh, balik tas 500. Oh. Balik tas 500 kinakadaog ko ta. Okay, una. Oh, bomba times to. Times to ani. Okay, bit. Oh. Samne, oh. Daog dayon. Oh, cash out. Pila na to daw? 13,000? Oh, yung na legit ang 77 PNL mga idol. Kung saan pa yung pabot na sa comment section ang link.